Hi mga baday, so for today's video no, nagbalik na jud ko vlog. So karon ang among buhaton karon is mangligo mig dagat kanang wala kung an bitaw siya kanang wala bitaw siya gisabot namo bitaw kanang anak bitaw din. Karon ang kuyog na ko akong mga amiga dayo. Unsa may ma-feel ni mga kuyog po gaday sa pangligog dagat? Makagion. So karon nang labad ay migikan no kay wala jud mi kwarta bitaw mga baday. So karon time check, it's already 10:32 and then aduna ko akong mga amiga. So, karon mga baday, ako na dyan ba no sugunit no kay ikapoy ko no atong madam nga nasa luyo. So, padung nami sa among padulngan. Padulong nami sa among amiga. So asa man karon yo? Dili ra silingan ra pod. Sa pagod. Lira! Hello Philippines! To siya, ala, manghugas pa ka daan. Ga-vlog ni. Hala, sagpaon bi. Hugas pa ka, balik lang mi. Balik lang Ilis mangko ka siya. Ay, magilis. pagkukog ka ba? So karon nga video mga baday na nalagan mi kay init bitaw kaayo and then so karon mga baday na ako sa gawa sa balay ni Bunel nagulat niya kay mag-ilis pa daw siya. Magdala pa siya og payong kay may itom kuno siya and then nakita man ako mura bitaw ko gagain ani bitaw. Mura ko Muslim nga na pag-berhen pero berhen siya kay gnawong bitaw. Kaya ano kay magkamadok siya may itom. Tanawa ko na mo mga attire o palayo sa attire. Fuck, ay. Kana among atay maligo mig dagat kana mo mig K-pop bitaw kay para di jud mi maitom. Tanawa na ako gibiti dili para dili maitom akong liog madam. Atay ha. Asya malang. So karon mga yot. Chika sa about sa atong life. So karon dai nagkuan jud ko sa akong mga vlog system sa ako ang Facebook account ug sa akong wala kay mura hilom kay ko sa YouTube. Wala ko gunit pud uy hala di. Sorry. Ay dito maaga na dito. Oy. Di ko na siya sugtan. Hala, mabalik-balik may dali na paghugas. Gani harabi may gahulat dai, promise. Sunog na juning balay ni Lira ron na. 30 minutes na may kapaabot sa among mga mega. A few moments later. Lira pa katakatawa, Lira. Look at my head. Ako'y kinikilig. Ay! So nagkatanaw din na mo sugar daddy. Sige salig nagpuyo sa dagat. Ay! Ano kita na ang pinakagwapang amiga sa among Say hi sa among vlog. Hi! Hey! Siguro paingon namin ni Michelle ang usa ka thumbs. Ang nawawalang butets. So, please kamoy gunit sa vlog. Hello! Sumabit na padulong namin sa among usa ka ubang butet. Among gipangita ng usa namo ka mega nga naa diri sa minaten na milar baya siya. Bitay pakita bitaw Michelle. Ay sa bagay. Wala nagkuan. Nagkuan man dai. Lord, di mo man ako big. Guniti sa Michelle Big. Di ko ito ba? Oh, di ato bang. Oh, gumira. Hala! Natingala mo nga gatabon si ko bitaw kay wala kay mas mahadlo ko madakpan like oh my god. Magpaligis na lang gid mi kayo. Siga. Ay, wala ka bantay. Wala. Ito na ayaw. Hi mga baday, so naan namin karon sa Quartel Beach. And then, naan nagapaabot na jud ang dagat na mo. Ganahan na jud kay mulok. So naan na sa akong behind.
Nasa ubiyan. Uwi kay. So karon 5 minutes sa pahuway sa mi kay init kayo and then maligo na din mi. So nagkuha din mi kanang tig drive sa pambot. Tura. Mo na siyang pambot nga nahubsan. Ayan, paingon na mi sa dagat. Be, hala ka lang mi sa dag. Di ka maligo. Di ka maligo, day. Dali, Michelle. Oy, bilat kay ka, day. Ya, uy, ka-uwi. Uwi. Sinana. Tinawa akong oh. Dali na yung mapayong siya, miss. Sige na siya na. Oh, dali na. Lunod siya, day. Dili siya ko maligog, dog, mom. Eh. Tama di pa, ano? Dali na ba yun? Uy, kibur guwapag yun. Ah, masuya. Masuya ka, day. Dali kay, day. Unsa magpayong yung maligo. Unsay, Oh, ba ito natuot simot na ha. kabalo mo hana ay nanimot sa mong buya nga sigwalo. Na, Ikay gulit, ikaw na naadira. Basta ikaw may naadira, day, ana. ulog ni Hana ako sa lahat. Okay, 1, 2, 3, go! Yung ana na ba? Wala ko kayo ulo. Okay naman, ikaw sa Maligo sa init na. Basta ka ikutot ka. Bumaba dah. Si Michelle dah. Michelle, dili jud sagpang mahitabo nimo karon. So ako may hatag na ni Michelle ang cellphone para pa-videoan may maligo bitaw. Sa mo padulong, day! So karon mga baday bago pa lang Jimmy na human ug ligo. Paliw ko time check day, time check. Time check. 12:04 na. So karon paigo. So sakto ra jud ang pagkaligo kay 1 hour jud siya. And then unsa may galaw nato ipaingo pa uli na to day. So diretso ta puli wala tay kaon no. Diretso. Sure ta ka diretso ta pa uli. Uy, hala. Dili ta agi dar. Isip ko na ko ma. And then karon kay mangimbis sa dugay kog alad and then mag skincare and then humana, that's it. So hi everyone. So time check, it's already 1:20 no. So karon bago pa ko na maglimpyog alad, bago pa ko na magligo, bago tanan fresh pa kanyong auntie no. So karon kung wala pa mo nakaka-subscribe sa akong channel, so please subscribe and please hit the notification bell para updated ka sa akong mga new video. Bye mga badain!